Dunod sa pagkusukoso sa bagyong Tisoy sa pipinakabahin sa Pilipinas, mga sakanang pagdagat sa pipinakamang pantalan sa Visayas, watog yutong makabiyahe. Kineron, malikayan ang posibleng disgrasyang mahitabo sa kadagatan. Gani, daghang mga pasahero sa pipila ka mga pantalan ang na-stranded. Ano ang report? Sa Pier 1 sa Dakbayan Sugbo natanggong kining mga pasahero. Domingo pa sila nagpasilong sa pantalan sa pangindahay nga makalarga ang barko nga ilang sakyan. Kining usa ka pamilyahan nga moadto unta sa Manila, nagagwanta lang sa Kabugnaw ilabi na ang mga bata. Kumusta man mo diri? Asa man mo matug? Nami karton, then ang among di siguro ang mga bata lang. Samtang kining laing pamilya padung sa maasin naabtan sa pagdaot sa panahon. Oh, duhan mi kadlaw din natug jud. Kumusta man ang inyong tuog? Nakatuog yun mo? Okay naman. Naghigda-higda kami diri. Aron nang makatuog lang ba? Samtang nakagaid na ang mga barkos pantalan. Sa pagpakikinabi sa telepono, gipadayag sa tigpamaba sa Philippine Coast Guard, Lieutenant Junior Grade Michael John Encina, nga dili tugutan nga makabiyahe ang mga barko nunod sa daotang panahon mugna sa bagyong Tisoy. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.